Hoy, Justin. Oh, Sulti ra gud sa tinuod. Unsa man? Kaulion ka na sa inyo? Gusto ka mo pauli sa mga asawa? ha? Love, naguna-una lang ko kung unsa na plano ni Alice karon. Kinahanglan pabantayan na to siya. Anya? Unsa may plano nimo? Unsa ka kung mupauli una ko ni Alice? No! Dili ko musugot na mo balik ka pa sa iyong asawa, Justin. Mara, kalma lang. Mga plano lang, ha? O gano'n ako na huna makaana, ha? Mara, paminaw. Napungkol si Alice tungod sa nahitabo na to. Busa, sa ako nagikaingon nga magdumot gito siya na to. Bahala siya kung magdumot siya. Ako hinuon siyang ipapatay. Mara, kalma lang lagi. Justin, ayaw ba ikaw binuangi, ha? Kiwa na ba yung kadlokan karon? Kung nasakitan si Alice na nahitabo niya, nasakitan sab ko kinakuha ang atong anak. Namatay ni, kaya nakigbuglo siya na ako ng bangga ta. Kalma na, kalma na. Basta yun, ayaw yun kong binuangi. Wa man. Wa man ka binuagi. Pero, ang ako, mas makabantay ko sa iyang plano kung tuwa ko uban niya. Unya ako? Unsa naman lang ko? Oh, wala yung magyapong ko mo. Dili gid gihapon ko ganahan mo pauli ka. Mahimo makigsulti ka ni Alice. Pero dili mahimo nga magpundo ka dito. Huh, magkagubot gid ta kuno pauli ka sa inyo. Kalma na lang. Nayan ang tingog mo. Masugot lang kung madto ka sa inyo. Pero ang imong tuyo, mao ang pagpakigsabot ni Alice, nga ipanular ang inyong kasal aron makasalta. Okay, sige. Muna akong bata. Mukuyog ko. Ayaw na. Di na mahimo. Magubot lang ta dito kung mukuyog pa ka. Kinahanglang kalma kung makigsulti o makikita ni Alice. Maayo kinakalahuna na ka sa pagpataod o artificial nga mga tiil ate. Gusto lang kong makalakaw o balik, aron nga, dili na ka pumahasol pa na ako. Wa man ko ka makahasol na mo ti. Carlin, salamat sa tanan. Mahura to nga akong tuyo. Salamat sad ate. Hello Carmen. O Romero, manawag na ko kun kinahanglang dadon na ninyo ang manghimuay og mga artificial nga tiil ni ate ha. Sige Carmen, sige. Kunya, unsa man juga ha? Dili pa juga makapauli? Dili pa Romero. Daghan pa ko kasi kasuhon diri sa Cebu. Si Kathy lang una ang mutabang nimo para maatiman si Ate Alice. Okay. Bye-bye na. May bisita ko. Bye. Mahimong masod. Sure. Naglagot ko. Naglagot gid ko. Ops, relax. Lingkod diri miss, dali. I-massage na ka aron makuha-kuhaan ang imong stress. Makasapot usahay mga plano ni Justin. Oh, si Sir day imong problema? Ayaw una og tabi miss ha. Piyungas ang imong mga mata. Unya ginhawa og lawom. Naputol lang parang sulti da. May bisita akong nakalit ng miabot. Gusto ko makalakaw dayon ko, Romero. Ate, unsam si plano ni mo ha? Nganong gusto nung sagka nga makalakaw ni God? Oo, lang. Unsa man? Nagunahuna na sagka nga muhapas ni Justin? Wa man kakatubag. Wa gyud kakatubag. Mauna sa na ang naa siya mong hunat no. Ate, musamot nga muidlas na nimo si Justin. Kaya magsige mo jud kag sunsunod na niya. Asawa ko niya, Romero. Banan ako siya. May obligasyon kaming duha sa usag-usa. Pero ate sa taon, uy, dugay na taon niyang ikalimtan ang iyang obligasyon din na nimo. Sagdi lang. Magpailob lang ko, Romero. Naunsa? Relax. Nya ginhawa na sa aglaw, miss. Sige. Bukan ng imong mga mata. Unsa man, okay na ka? Okay na. Karon, miss. Sultihi ko kung unsa imong gikalagutan ni Justin.
Naglagot lang ko. Kay misulti siya na ako. Nga mobalik una siya siyang asawa. Ha? Minyo din na si Sir Justin? Oh, minyo. Pero, patayng buhi ng niyang asawa. Sus, nganuwa naman na mamatay si Alice, uy. Ay! Naon sa itong baso? Sorry, akong nasangkilan sa kong kamot. Ako na nangipuson ang mga bildo, ha? Sure. Mapasa ko og silig, miss. Salbahis. Kitong lupa niyang ako magkuwang. Salbahis ka, Mara. Salbahis ka. Kaayag yung tukon sa salbahis, uy. Sa umantaw na ako ng pagsabuti. Oy, nga nagsakit-sakit lang kasi ang dugan na nag-imong gibuhat. Irisi na naglain ng imong bana. Oy, wa naman tao na hinungdan ng tao. Oy, Dili ka na mahitabo, Romero. Kung gimahal ko niya sa unang panahon, naglaong paghihapon ko, nga mahibalik ra ang maong pagmahal. unsa naman ang laom di. Oy, Pasagdi na lang gani ko. Sagdi na ko ninyo, Romero. ibaw ka ti. Ha? Minaw. Karon mo ko makasugat nga bayag ang grabing mahigugma. Ikaw sa tingali ang nabilin nga ingon anak eh. Ako pati no? Ako pa nimo. Magpatambok ka. Magpagwapa ka. Kana, kay gilisan ka ni Justin ni Mara nga gwapa, sexy, o batanon. Maningkamo na sa gang mo bapa ka. Magpatambok ka. Ayaw pa da sa stress. Sorry na nadugay ko, ha? Okay lang. Miluag naman ang akong dugan. Okay lang ba, miss, kung lungatan ako ni mo? Sure. Bahin sa unsa man na. Ayaw lang kalain, ha? Pero, nga nang nakagusto ka ni Justin nga minyo man na siya, miss? Una, ganahan ko niya king gwapo. Himsog. Og naa na niyang tanang gusto ko sa lalaki. Ikaduha, wa siya matugan nga minyo siya samtang nagtrabaho sa ubos namo. So, wa ko isa. So nangilad ay siya ninyo. Oh, giilad ko niya. Magdos na ko sa dihang nahibaw ko nga minyo si Justin. Pero may padayon gihapon ka. In love mo ko niya. Gawas pa? Sa siyang asawa, kay wa sabi mo angkon nga minyo sila. Silang duha na trabaho ubos namo. Giilad mi nila. Sa siyang asawa kung nanong nakasakni. Okay. Pero, in love lang gid ko ni Justin. Busa, buhaton ko ang tanan na magabuwag yun silang iyang asawa. Mao ba? Total, inutil naman yung asawa. Dili na siya makagukod pa namo. Pero, kung magukod mong gid siya, ako siyang atubangon. Isa kidi ay ning ma-in love tano. Pero mga tana ko nimo. Kung ikaw pa sa akong dapit, tugutan ka nimo si Justin na makikita siyang asawa. Oh, Sure ka? sure ko. Kung ako pa ang kabit, unya nahibaw na ko nga minyo ang lalaki, dili ko mupugo nga mopauli sila sa ila. Sa rason, nga dili ko gusto nga mapriso ko. Di lang ko natulugiton ang kasuko sa mga asawa ko, kay naa sila'y papel nga gigunitan. So, pasagda lang ako sa Justin nga makikita siyang asawa. Aron hisgutan ang annulment silang kasal? Yes. Og ayaw gyud pagtugot nga makakuha og ebidensya ang asawa ni Justin batok ninyong duha. Dili man gani maayo nga magdugmo sa usa ka kwarto. Unsa? Pero, kami ang dunay ebidensya nga nagbudhi si Alice kang Justin. Nasakpan ni Justin si Alice na may kadog na lalaki. May nakuhang picture sa Justin nila. Mao ba? Nakaila ka ba sa lalaki? Jerome apangan sa kabit ni Alice. May picture me. Mao ba? Giyon sa may mapagbuhat ang imong trabaho dito sa Dipolog.
Sayo na kayo. Ipainom na akong tablitas para makatuog si Alice. O bingo! Nakatuog siya. Alice? Oo, Alice. Mo nang asawa sa magtiayon nga akong gibungkag. Alice. Pero, milayas ng mga lalaki. Tinuod ba sad nakabit gyud sa asawa ni Justin ka ng Jerome? Ha? Miss Mara, kabit pa gyud nga ng Alice ka na si Jerome? Mara Cervantes ang nagsugo na karon bungkago ng kaminyo ni atong Justin ug Alice. Miss Mara? Dili na ito maghiskot bahin sa kinabuhi. Ang akong kinabuhi nga akong tarungon karon. Kinahanglang maanular na ang kasal nila Justin ug Alice. Aron makasal mi si Justin. Miss Mara? Dili na ito maghiskot bahin sa kinabuhi. Ang akong kinabuhi nga akong tarungon karon. Kinahanglang maanular na ang kasal nila Justin ug Alice. Aron makasal mi si Justin. Gusto giday ka nga mahimong bana si Justin? Natural. Gusto ko nga siya mamahimong amahan sa akong mga anak. Misali ka gidi ay kang Justin, no? Nagtuo giday ka nga loyal gid siya nimo, miss? Ano nakapanguta naman ta, anak? Walang. Mito nga lang sa kong una. Kung nakahimo siya sa pagluib sa iyang asawa, wasap tingali rason nga dili siya makahimo sa pagluib nimo. Na. Dili lang ginoon niya na niya buhaton. Kay mamatay yun ang babae nga magpabuang-buang og ilog ni Justin kita nako. Wow! Believe ko si mong gugma ni Justin, miss. Dako na ko naggasto ang tawan. Panahon, pagbati, tanan, ako ang gibukbok niya. Aron lang mahilo na ning duha. Ayaw lang kalain niya sa, pero curious lang ko. Saan sa? Huwag ka mapati kaluoy sa asawa ni Justin? Kung maluoy ko ni Alice, ako ang mugawas nga makaluluoy. Pero naa naman mo ang tanan. Ang kwarta, ang tanan gyud. Basta. Si Justin mo yung gusto. Period. Okay. Mao gid na ang tinuod nga ma-in love. Ngano, ikaw? Wa pa di ka ma-in love? Dili ko gusto nga ma-in love, miss. Kana, mukatawa ka. Ayaw pa dahil sa imong huna-huna. Ayaw i-focus ang tanan kang Justin, miss. O gano'n dili makagusto ma-in love? Wala pisalig sa mga lalaki. Napasakitan na ba di kasi mong uyab? Wa pa ko makauyab, miss. O wa ko yung planong manguyab. Wow! Lahi sa pina? Di lang ko gustong mapaulipon sa mga lalaki. May lang na sila kung bago pa mo. Pero sa kadugayan, mapulaan na gina nimo. Ha? Hello? Hello, bye. Bakante ba ang kwarto nga ako untang abangan? Si Justin eh. Okay. Salamat nga bakante pa. Ako na abangan. Magpada ako ni mo down payment karon ha? Okay? Okay. Sige, bye. Okay. May kwarto na kong kabangan para ni Cathy. Ang sunod kong buhaton karon. Patuhuan ko si Mara nga muadto ko ni Alice para sa pagpaanular sa kasal. Aron makaikyas ko panagsa ni Mara. Daghan na po ang nakita mga kaminyo o nabungkag tungod kay nangabit ang bana, miss. Doon naman si mga asawa nga nangabi. Oo na asad, pero mas dali matintel ang bana kaysa asawa. Basta. Ako? Patay ka na babae nga manintal ni Justin. Usilon din ako kung ako masakpan sa akto. May nanawag na pasyente, miss. Magawas na lang ako.
Salamat. Romero, ansa naman ha? Buwan ba si Kati karon? Nung tanam ko siya ti Alice ko. Unya, wa mo gimutubag sa number nga. Gihatag ni Kati na ako. Ako sa tawagan. Paabuta lang ninyo siya diha ha? Justin, niya pa di ka? Mao minim gusto. Ngalamingon ko din ni kwarto. Sorry na. Okay na ko. Ha? Say okay na ka. Sige na. Masugot na ko nga, ikaw lang maato ni Alice. Ha? Dili na ko mauban ni mo kan magkikita ka ni Alice. Aron sabutan ng pagpaanular sa inyong kasal. May kinausap ang una-una. Haus na si Cathy sing tambag. Misulti ka ni Kati? Bahin kang alis? Oo. Bisapot man ko nimo. Nganong nalabi man ka? Naglagot lagi ko nimo. Maumisod ko siyang kwarto. Akong gimassage, mao nga nawa nga akong sapot. Kanya, mao to. Nakasulti ko nga, mao to kasi mong isawa. Ug dili ko nimo paubanon. O gitambagan ka niya nga di ka buban? Og nakasabot ko siyang punto. Maayo kayo nakasabot ka. Anya, o sabay laing komentaryo ni Kati sa atong sitwasyon. Wa man. Igo lang si mitambag nga tugutan ka mo ato sa mong asawa. Aron masata lang inyong panagbuwag. Okay. Ang hindi kong magpasalamat ni Kati ni. Ayaw na. Lakaw na lang ni Alice. Pero, ayaw ba pagdugay dito, ha? Di ko madali sa kong lakaw, uy. Muado mo ko sa takumbay. I-drop na lang tika sa eskina paingon sa inyo. Ayun na. Magmotor na lang ako. Okay. Hello, Romero! Gwapo lagi ka rin. Siyempre, naamang ka. Ay, pasingit da. Bitaw, gwapo mo juga kada adlaw. Gawas pa. May dag-iya na sa kong kasing-kasing Kati. So, sorry na lang ka. Lalo. Kinsa mo sa ang palarang babae nga nakaparag-iya si mong kasing-kasing? Si Carlin, ang manghod na ti Alice na papares og tingog nimo. Wow! Maswerte ko na ng Carlene. Swerte gud siya kay daghan na magong tinigom. Mao ba? Yeah. Kati, Ay, Ay, yes, ma'am. ikaw na ba ka na? Yes, ma'am. Ah, Hi, Diyan ma'am. ko sa may sala. Muna na ako, ma'am. Basta ka una ko sa taas, ma'am. sige, mulakaw una pod ko kay madto ko sa merkado. Kati, kanay bala ni ate ha. Sure. Mamaray ko mangga ginupi. Okay. Kwarta, oh. Ayaw na. Daghan ko kwarta karon. Sige, bye. Sige, bye. Hello, Ma'am Alice. Matagod ni mo. Gwapo pagit kaayo. Nalipay na ko nga, nabalik na ko sa una. Nagsik na. Muna maglabad ang akong Base na sa napaingon mo papagwapo, ha? naanasig ka. Oh, naniguro lang. Lisod na ako and malipat ko. Matinood niyang gisulti ni Cathy. Ngidiligid mo kasaligang mga lalaki. Misulti ni mo si Kati, Oo eh. Di ba ganit siya ganahang manguyap? Kay mahadlok siya, napasakitan og lalaki. Mao ba? Kamong mga bana, mas una mong mga bit kaysa mga asawa. Mara, ayaw paghuna-una og dautan. Uy, di na mahitabo. Oh, ako hinuon. Misalig man ko nimo. Mao na. Salig lang ako. O niya, aron makasiguro ko nga tuagi ka ni Alice. Sekreto ig picture ang inyong bahay og si Alice. Ha? Abti kinis Mara na.
Napugos yung kog doaw ining Alice ka. Pasaang gila man unta nga ako nga muadto ko ni Alice. Kaya tuon man unta na ako ang abangan akong kwarto para na mo ni Kati. Aw, magdali na kong ato ni Alice. Kung doon na ako'y artificial nga mga tiil, gusto ko nga ikaw gihapon na akong therapist, Kati. Yes, ma'am. Ganahan ko anak, ma'am. Kabaw ka? Ganahan na kay ko nga makalakaw pagbalik. Ay, kinsa may ganahan ang magsigilan taglingkod sa wheelchair, ma'am. Nindot kinang maglakaw-lakaw sa kita. Ganahan ko nga malantaw ang akong bana kung asa man siya. Kabaw ka? Moingon tingali mo nga nabuang nako sa akong gugma sa akong bana. Pero ang tinuod, malipay na lang ko nga maghandom sa among kamalipayon sa una. Ug kung makita ko siya nga maayo ra ang iyang kahimtang, malipayon na sab ko. Ug nakahukom na ko. Saan sa man, Ma'am Alice? Pasagdan ko na lang si Justin sa iyang gusto. May bisita. Kati? And ayan guys, nandun ka na to know ang part ang sa batang part guys, part 18 yan sa ako ka lang og sama sa atong nadunggan guys no nga nakit-an gyud ni Kati na apsan guys no ni Kati anak apsan ni Justin si Kati no sa ilaha Alice sa magay ka reaction ni Kati ani guys no sa mga iyang tubag ani. Diva guys. Nagnganganap ko ani guys. Gamay ra kong nadunggan sa last part ra. And we're back guys. Na putula tong reaction video guys kay nagpalod. Og dirita guys sa pagbasa sa inyong mga comment from Po and friends. Igsuon sila ni Kati og Alice, so kang Alice jud siya dapig plano ra niya nga mahulog si Justin sa iya aron makapanimalo siya para kang Alice. Ganon pala, now I know. So pangutana karon guys, ma-inlove pa ba gaha or makuha ga ni Kati no ang pagbati ni Justin nga nahibalo ambot nahibalo na ba ni si kuan guys na nga igsuon sila. Nagkabalo na ba gani si Justin ay nga igsuon ni si Kati ug Alice sa gayang ikasulti ani no this time. Muna tong abangan guys no sa part 19. Og from Akalix, thank you dong Ami Alexander from Atlanta, Georgia, USA. Pila ni ka episode dong. So mao na to guys, wata kabalo no kung pila ni ka episode kay as of today padayon pa mangyapon ni nga nagplay no sa kahanginan. Pero na may mga ubang station pod no nga nag-play ani guys nga human na. Pero sa atong source guys no sa DXDC Davao padayon pa siya. Pero wala ko kabalo no kung sa DYHP guys o sa uban pa mga istasyon sa RMN kung human na ba ni siya. Munang padayon na kita sa pagsubaybay guys no para may bawaan na to pila yun siya ka episode kay wag ko kasayod guys no hantod ka no saan na siya mahuman pero dugay-dugay pagoro na siya mahuman guys no kay wala pa man ingon no ang narito nga pipila ka gutlo na lamang basta ang klaro ato is ang Idana Ibarra ang naghinapos na
Nag-edit pa ko guys sa atong drama no nga handumanan, suliran og compilation nga. Og pasultihon guys nga compilation. Kay gabi na lang wa pa ta ka-upload. Upload na siya guys pero nag-trim pa manggod sa copyright music mo nang din naka-private pa siya. Pero karon na-delete na guys no ang mga copyright music og ako nang gi-publish. Kinanglan man gyud siya guys no nga wala siya copyright music para worth it pod no ang atong kahagop diri guys sa YouTube. Kay bawo na ta guys pag naay copyright music wala tay kitaon ana no. Tuwa na siya sa copyright owner. 6:30 na guys pero wala pa gyapon no may nang ganit yo kanang sugod guys ang mga asoy. Nakoy na-upload nga reels ganina guys no. I hope niyo pong supportaran guys ang akong mga reels. Like ganina no naghimo ko reels nga gadito lang ako og asa ka sa duha. About to siya guys no sa duha ka customer nga nang hingi pinot paghuman ni. Namo uban no mga disintik ayo guys magtabon sa ilang kamot di na apoy uban. Nagrabi ka open no. Nang pangutana karon guys asa ka sa duha. Sa formal or sa informal? Itong tanawon din. So ganyan siya guys. So ayan guys ang atong mga reels no. Mga pampagood vibe na siya nga video guys no. From me pag naalang gyud ko'y free time guys. Munang I hope nga inyo po nang supportaran guys no akong mga reels. You can share that if you like. Niuot yun ko guys kay gikuha niyang toothpick guys tinay nipilit nga kike niya iyang gipitkan din nipilit sa agtang siya kauban. Naimuot ko guys akong content. Anyway, original na ako na siya guys no. Yan makita ninyo guys akong shorts video no. 2 types of customers. So asa ka sa duha guys. So itong basahon guys ang mga comment sa atong reels. Nako! Comment ni Kamoteng Siman o kang Raquel Baldon iro nga nagkatawa. Og lain pang comment guys sa atong reels. Ang atong pagabasahon. Salamat nga prano nga naapod palay nalingaw sa atong gihimo nga reels no, reels video. This is from dali ra magud ang reels video guys pero gamay ra kayo ang kita ani no. 0.00 gyud siya. Oh, pero okay ra na siya no kay makadugang ra mo to sa kalingawan. Pandugang lang sa atong entertainment diri. Another comment from our Suki from Losminda. Oh, Smiley Imiticons naman siya.
thank you guys sa inyong pagtanaw po no sa akong reels og nalingaw mo. So I think paon na to guys no kay magsugod na ang mga aso yung Kuya Guli at 6:41 na PM. Nadili ang ilang kuan guys mga aso tungod sa operasyon tabang no sa DYHP ang paghatag og tabang financial para sa mga nanginahanglan.